RMN. Okay, kigsunan. Mga adlaw ka na tanan, kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad siya nga na Tifon Morales? Kung ako pasultihan, asap ang kita permi ha? Always say a prayer. Ang importante ko nga ito panalangin at itong pag-ampo nga ito sa tulabang magagawam. Lord, thank you Lord sa mga hatag na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. Bueno, ang atong suot ang pagkatong hatagan ng pagtagad no? Pinadahakin ni usak ka babae nga napatago lang siya nga milay. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan, ang atong sinder, si Milay. Kini ako problema bahin ni sa akong hinigugma nga sobra kahambugir o kabutbuton. Ug aron nyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang... Uy, hala, si nanay mo na naglakaw. Hala, kaluit ako sa kong inahan. Naglakaw rak yun. Di naman nagikan. Ako sugaton, di kay brag na agita. Nay! Oh, Milay, anak. Asa man ka? Misugat ko ni mo, Nay, kay nakita tamang kang naglakaw ra. Unya, napad yung kay gibit-bit. Bi, ako nalay daan, Nay, be. Ay, ayaw na. Ako na. Ako na lang lagi, Nay. Gaan naman na. Bi, ako na lang, be. Nilakaw pa man ko. Init man kaayo. Ay, dito maguko sa ilang patreng. Nagkuha ko ani. Unsa man di ay na, Nay? Ay, ko ang ragod. Karsunis nga para panglakaw. Gatag na ni patreng. Kay, ay, wa man ko no masulob ni ang, wa masulob ang namatay niyang bana. Nya sayang man nga dili magamit bago pabaya na dili sa naukay-ukay brand new good na. Nay, bisag unsa pa na. Ang ako lang ginunta ba nga di ka mula ka og init kaayo. Kay si Bako ma-heat stroke ka, si Bako. Na, wa na may problema oy. Karon nga ni noon ko naabot na ko diri sa ato. Nay, sunod ha. Ay nanig-usba ha. Ayaw gid paglakaw basta utong tutok. Nakasabot ka, Nay. O lagi. Tol, asa pa ka, Tol? Balik ka. Ay, mga tol, kalma lang sa mga niya kay doon ako'y kliyente nga ako tuon. Nangayo mo ko niyong tabang pang legal ba? Legal cases sa. Ibaw na mo, abogado ko. Wa pa lang ko kabar. Okay, Tol na, okay. Kana. Naman din na. Inalang lang ipagkita ko ninyo inyong respeto din ako. Dili kay awat lang mo kung sa'yo ako ipainom ninyo. Aw, may blima na, Tol eh. O sige, biyalo na mo ha. Kaya doon na pa ko'y hearing. Abogado ko ta. Okay. Okay na, Pars, ha? Sige, Tol eh. Oh, asa man ka? Magita meron sa akong uyab, Nay. Unsa man ay imong uyab? Wa nay grado? O nag-eskwela pa na? Graduate na, Nay. Nakahuman na ng kurso. Mao ba? Aw may noon. Suruyaon nga na din sa eh. Oy, kabala ka, Nay. Gusto kitong muanhi. Ako lang sa gipugngan. Oh, nganong gipugan man nimo? Ay, di pa man to panahon, Nay. Para inyong maila-ilang usap-usap, ba? O, di pa sa panahon nga maila-ila ni mo ang lalaki nga mo'y nakapanag-iya sa kong kasing-kasing. Wow ha? Oh, sige. Dadaw niya na siya nga nisbay kay gusto kong makikimamatan ng tawhana. Ay, kabala ka, Nay. Dadon ako siya din, Nay. Mayo noon. Dili ko gusto ha anang tao nga i-date ka lang dito sa gawas. Kanang dili makamaong mamisita sa bahay, sa babae. Mauwaw, manggod siya, Nay. Nganong mauwaw man siya? Ambot lang sa niya, nga, no. Basta, Nay, kay dadon lang ginako siya dinis ato. Asa naman ni siya, uy? Nalimot pa ka to siya nga anhi may mag-abot aning lugar, ah? Ay, naitaksi nga ni Hunong sa daan. May nanaog. Ay, salamat siya kiti ay. Dito nga kita, panahan. Ay, salamat. Salamat na bila ko nang paabot ko ng magdugay. Mao ba? Worried ka nga magpaabot ka? Madugay ko? Ako mga hinuon din nagpaabot mo dugay? O ba day? Mao cute. Pero okay lang. Usaon na anad mong guko nga ako'y paaboton kay hibaw ka na. Abogado ko. Wa pa lang ko katigog, bar. Mao ba? Unya unsa man taan eh? Ano ratas plus sa magtuyok-tuyok? Di ka ta malipog tinuyok din eh. Manuro ito kay. Mag-aon taros gawas. Sige, mga unta. Ako'y gasto, ako'y bangka. Okay, wala problema. Ako'y bangka. Ako'y gasto. Sure? Sigurado nga ikaw mo gasto? Oh, abogado ko. Sige. Ata na, asap na mga on.
Recorded by X Thunder Gaming. Siempre que te pregunto que cuando como entonces tú siempre me responde quizás, quizás, quizás. Y así pasan 2 días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás, quizás. Indus na nila mga entertainer diri ka. Kay Maog yun. mo request kag English na. Mo request kag saan mo request sila o Spanish? Wala pa man. No, saan? Spanish. Lingaw sa tro. Oh, sige. Sa malo order niya. So sa may gusto nimo ni. Ako'y bahala order. Ay, ikaw li order, uy. Kay lisod ako. Ikaw rabay mo bayad. Ah, wala problema kan. Bukan ko ko. Ah, sige, bahala ka ha. Waiter! Oh, mangutana lang ko ba? Oh, sure kang so man. Diin magagkwarta. Kay naglibog mong kukunin mo. Muingon ka nga abogado ka. Pero, wa ka ka-take og bar. Kung wa ka take og bar, meaning, di ka pa pwede nga mulaban og dunay kaso, di ba? So, di pa ka pwede makalaban. Kaya diin magagkwarta. Actually, bisag mo pa ko'y lisensya kay wa pa magkukatay kong bar. Maka-income yapon ko. Kadun na may mga tao nga mga og consultation. Mga og tambag. Kana, makakwarta ko na. Kaya lagi, sa ako nakikingunin mo, abukado ko. Walang ko kabar. Mao ba? Mao nga kon, kauban lang ko ni mo gang, safe ka. Abukado ko. Walang kakabar. Wabitaw bar, wabitaw ko kabar. Pero, maka-income na. Wasal kay bawo nga, wa pa ko'y lisensya. Mao ba? Mao na din. Hey, Melay! Uy, Isay! Ikaw na, Say! Uy, ako tao ni uy. Uy, kamusta naman ka? Ha? Uy, may gwapa magagsamot, uy. Hala, kisa ni mong kauban. Ako rin si Tino. Iha akong boyfriend. Abogado ko. Mao ba? Excuse sa Tino ha. Say, dali, Say. Aro tas pikas lamisa mag-istorya. Dali! Nga na may balin pa man ta din ni, uy. Dito na lang unta ta sa inyong lamisa. Ay ta, di ko ganahan basta na anak siya. Hambugiro ka ayo, maglagot ko. Tinuod nga abogado na siya. Da, wala ka take og bar. Wa ka take, hagbom. Ambot lang na niya. Nay, hindi na nga magkahan ni mga amiga, nay. Masigig ko ito na. Ako rin bayad na, ha? Kay, abogado ko. Kadungog ka? Unsa ka hambugiro? Ay, okay ra na day, uy. May ikapag ka maka... Ambot lang sad ka anak niya. Agwanta lang na, uy. Kay ug maka-take na bar, kuyaw na kaayo ng bana ni mo. Usa na ka abogado. Ambot lang. Og magkadayon baka mi anak niya. Kay murag usahay no maglabad akong uan ng tawhana. Uy, unsa may imo ha? Okay, tingnan na to sa inyo, day. Han. Sige, salamat. Awan sa man, di lang ka mohapit sa suod? Anya na lang, honey. Gusto magudunta nga makikita ni mong akong nanay. Karoon na lang sa to, di. Para makapangandam ko ba kay... Ibaw ko na. Kinanglang yun nga mamalit ko mga regalo para sa mua, para sa mama ni mo, imo may suon, o kupan pa. Sa magusto kang inyong hangtod ninyo mga salingan, akong palitan, abogado ko. Ayaw na lang, Tino. Ayaw na lang. Kaya tingalig mapalid dis ka ng akong mga silingan, kanilang bungbong, mga palid ni. Sige na. Ulit na. O di ka mabalik nung Sabado. Okay, Rasad. Mabalik. Ay, ano ko tahon? Kuan, gusto lang ako nga kon mo ani mangani ko dinis inyo. Kinahanglan nga duna ko'y ikahatag ba? Mao nga, karon na lang Sabado, ha? Okay ba, honey? Ikaw ang bahala. Last chance na gid akong gihatag ngadto niya. Kung magaila sila sa akong nanay, unya unsa ikasulti sa akong nanay, mao gyud mahitabo. Mao nga sa among relasyon, ang nakataya mo nga akong inahan. Kung moingon ang akong inahan nga biyae kay way ayo kay hambugirong dako, sorry na lang gid kay si Tino. Unya, Unsa Melay?
Muan niya ang imong uyab din sa ato karong Sabado. O, nay. O, gusto ko nga imo siyang kilatiso, nay, ha? Kung maingon ka nga pwede na ako siyang pamanhon, pwes makikpakasal ko niya. Pero og dili sa kanay, isi ko makikpakasal niya, uy. Uy, ayaw na. Ayaw nang imo ang decision maker. Ayaw ko gimuaan ng decision maker. Ikaw ang magbuot. Kay may makiguban niya. Dili man ako. Dili, nay. Gusto na ako nga hasta ka. Mupili sa lalaki nga akong mabana. Inahantabod ka. Mga nga pangandam, nay, ha? Karong Sabado mo, ari. Uy, O kinahanglan nga mangandam tanay. kinahanglan pa ba yung andaman na anak? Kay, uy, noon. Ko'y mauwaw man sa tagdili ta mangandam. Maikog ta sa imong uyab nga. Watay handa bisan gamay, di Ay, ba nay, na? okay ra, nay. Uy, siya ra ko ni Magda. Huwaton lang nato siya. Ug miabot ang adlaw sa Sabado, wa mi maghikay si nanay kay ni pasalig man si Tino nga si Magdao para paniudto namo. Unya, niabot na lang ang udto, wa mo pakita si Tino. Unya, Ay, di na tingali ko mo ani imong uyab na ko. Oy, lapas na mas alas 12. animal yung tawhana eh. Di na gini makasod pa din hi. Basta mo pakita kas among tinuha ka, matinuwa jud ka. Tanan na lang nay na. Asa man ta? Mga untas gawas eh, kay wala pakitang animal. Bantay lang gini tawhanan ako. Tananay, Asa man ta mangaon? adto tag mall, nay daghang kanan dito. Unyag, man itong uyab mo. Na bahala to siya eh. Unya, ang iyang gaon niya, ang mga pagkaon na. Ipahuro tutog habhab niya. Bahalag natukan siya. Tananay, dali na, mga untas gawas. Recorded by X Thunder Gaming. Unya, tungod sa akong kalagot, gisirhan gyud nako ang tibuok bay, gikandaduhan aron ug moabot siya di siya makasud. Dugay kay nawa akong kalagot kay napas mo ming duhas nanay, di amo na alauna na mi nakakaon. Unya, nay sige nay kaundag maayo, pamawis imong kagutom tahon. Ay, pastilan. Pagkawa ko magdahong na magkakaon na hinuhog ko din ni small. Mas maayo hinuon nay kaysa magpaabot atong kanahan, pas mo tas way hinungdan. Kapait. O sige, obela mo. Sa maning gusto ha. Familiar Ako ang tingog. ba, bago ko. Ang animal, mo ding wa katungas bay, kay naa des iyang mga barkada. Kakaon pa. Nay dinilang ka nay ha. Sige. Abi ninyo, si Sir kayo ng kasuha, eh. Ako pinaghandol ato, ha? Ako pa yung abogado naghandol ito mga kaso. Oh, dali na, dinakta ko sa katuig. Dismiss na na. Abogado ko ta. Bot ni mo tino. Honey? Honey, kanang naon nimo bot ay gaayo, abogadong bugo. Manghambog kang abogado ka, pero wa ka take o bar. Ingna hinuon, nga wa ka makapasar. Hambog lagi gaayo nimo. Ay nagpakita nako dito sa bahay ha. Ug sa akong gitrabahuan ha, ayaw na gyud. Ayaw kong apasa-pasa litsiha ka, kay ipakontenta kita. Abogadong bugo, wa ka pasar. Bot ay gaayo nimo tinuha ka. Darling, honey, dahil, ayoko nga na pagpakauwaw, eh. Tingali magkiha ka, abogado rin ako. Adi ay abogado ka. Sorry attorney ha. Ay, Agay di ay. Usay gusto nimo? Honey, Ining lamisa mo sorry kung ipuspos nimo? Ano ko daw? Gusto ka ba ining lamisa? Honey, please. Honey, abogado ba ako, ha? Unya ka abogado ka ha? Honey. Hanihan ang naon nimo. Ay, ikaw na, uy. Kaunsa man taong mo, oy. Nang, saksi ka nang, ha? Iya kong ipuspusan, saksi ka din, nang, ha? Ako ang gol ka. Agay, naon sa kulikon. Hanggaw ka. Ako ng anak. Imo nang pasakitan, ha? Imo nang pasaksihan ako. Buanga ka. Ako ni mo puspos yung buanga ka. Ang napuspos eh. Puspose, panay, puspose, panay! Ayaw! Mao na akong problema kay murag gisigihan lang gihapon kog samok aning abogadong way lisensya. Unsaon ni nako siya? Dili pa kana siya Abdul Malun og utok no? Unsa man unsa nyo ikasulti? Unsa man og kamo ang pasultihon? Milay. Ang sedyo na ito karong adlaw. Si Milay Ate Pres. Milay. Oo, kanis Milay Ate Pres kan nakaban na bag pa-abogado sa eskwela abogado pero kati Abogado ra. Abogado. Dili di abogado. Oo, wa kati kog bar kay di. kwarta mo nang bisan pa kuno siya wa kati kog bar abogado siya kay may man kay siya nabi Ate Pres. Hangtod nga nag-away lang siya iya asawa tungod kay kanila paghambog nya mo to nga iyang asawa iyang giaway
bunalan siya kaning kaldero siyang asawa. Suko siya suko siya. Bunalan siya sa kaldero sa nanay sa iyang asawa. Mo tong duha ang nagkuan niya, duha ang nagbunal. Mao ni ako problema kay murag sigihan lang yapon kung samok aning abogado nga way lisensya. Mabali puspusing na. Puspusi pa na. Gisigihan sa samok kay unsaon rin ako, dili ba rin siya abnormal og utok? Palihog tabagi ko ninyo be. Unsaon ko nito hana? Unsa man ko kumoy pasultihon? Unsaon ni Pap? Be. Giyahan lang yun niya, yahan lang yun ng tuliron pananglitan o tanon niya nga murag nasimang nasad, yang pakgangon. Oh, pero wapag yun di sila magkasal, no? Dati preso, inigugma pa niya. Oh, pero sa mo itong lais kayo, bumabana ni mo yung manay kinaya sa imong bana, imo yung hiluton o panglitag na hiwi. Dito. Oh, kaya kanabit ang bisan sa hayop lang, panglitan ka magulit, wama mo sa hito, no, kung doon na ibuhay nga baka, wama mo kay magulit, kung saan mo pagiya ang baka nga maglakaw sa daan. Wa, oh, kaya kanang baka, kay mong, dado, dili man na mo naguro yun, maguna man na mo. Di ba? Panglitan na ang baka, ipaliko ni mo swa, o ipaliko sa tuo, kay bawa mo saon. Wa. Oh, di ba ang baka naman Ay, ang wadalig ka ng pisi. Mm. Anaon o. Sa ilong. Kanilitan, aris sa tuo, bilahon ni mo nga para tuo. Di ba? Ang pisi nga nasa iyang ilong, no, imong ilabtik. O lagi Labtikan nimo pananglitan og aresto o pwede nimo birahan pero kung wa di mo mabira kay ang PC di amnas pikas lawas imong labtikan na yang tibok lawas muli ko sa wa imong lain mo tong bisa ko sa ano kung aga ako simbang gyud Doy. Sino kuan? balikog ng gud siya Likog siya? Balik ko? di man mabati Aritel pambit Yeah, pambit. Santiago 5, versikulo 19. Mga igsoon, kung usa ka ninyo mahisalaag gikan sa kamatuuran, ug may makapabalik kaniya, angay ninyong masayran nga kadtong makadani sa usa ka makasasala gikan siyang pagkadautan. Magluwas kaniya gikan sa kamatayon. Ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Ato pangut pasabot nga, samot na kamudyo'y magkadayon, kamudyo'y magkaminyo, imog yun ang paggangon, imog yun ang barawon. So, manisultian sa syudad lano, barawon. Baraw. Oh, imog yun ang sultian nga dili ni Mao. Dili ni Mao, kaya magsigal ito panghambog, magsigal, apagado ko, kung marumang yapon, waman siya mahimo, iman siya tuhuan hinoon. Kaya waman yung unod ang iyang pang storya. Oh, kay, mananglitan og Pangitan si pasalig nga dili ditinod sumahog man siya bakakon mapil ka labi na kamo jud magkadayon karo kay na konsumisyon naman ka wa pa man ka wa pa na sila makasal Goliath Wala. Pero sige lagi samok niya, samokon gud siya. Kana murag akong pamilya ko naramang muduaw sila mo naana na nimo paghukom dai ikaw may nagdala sa imong kasing-kasing kung imo ba nang dayon non og di ba makauyon ka ba nga imong mabana ingon ana ikasog mao gyud imong mabana aw na nimo pagtuli di ko mo magiya kay ikaw may naasa eksakto kay katong ako imong ingnon dili maglisod ko kay katong bitong gipagiya ko di gyud muli ko bisa kung saon Yun, wa sunod. magsigim sa katubang sawa Imong ipabalik sa tuo di. di gyud sunod samot Tingali to ay nindot sawa. dili pa kasunod diyan po ko lain na sugatan samot kalisod at depress Ano man? magsige magduko oy Hala no, mauwaw. Dili po ko ginangadlo ay salamat po pinagat ng tunuman Tunay ko ay paso, Tihon. Are